Gidungan ang mga kalihukan sa kagamhanan dakbayan sa Danao atol sa kapistahan silang patron, Santo Tomas de Villanueva o tinuig nilang Caranza Festival. Lakip silang gibuksan ang labing bag-ong tourist destination sa dakbayan, ang Danao City Walk Tour. Yahan na ay na ang mga plano nini sa Local Culture and Arts Council. Lakip sa mga kalihukan ang gipaila sa mga tourist sa mga culture or cultural heritage, historical sites, structure o artifacts nga sagad makit-an lang sa barangay poblasyon sa dakbayan sa Danao. Pipila nini ang Port of Danao, ang simbahan sa Santo Tomas, ang historical bell, Spanish municipal building ug daghan pa. Mamahimong maglakaw ug mamahimo sab kining malibot sakay sa tricycle. Kabahin sa Caranza Festival ang pagpili sa Miss Danao. Adunay souvenir shop nga makapalit og pasalubong sa kantidad nga 600 pesos paubos. Gawas nini adunay information center nga mamahimong masaran ang kalihukan. Currently, we have available two options, which is the City Walk Tour, and other than that is the City Pedal Cab Tour, which has a corresponding rates, and they can access that information through us. They can freely visit us in the office, and to booking matters, they can freely visit the Danao City Government page. Daghan jud kay available items diri sa souvenir shop na like kanang tote bag, example ang tote bag, keychains, etc. Especially payong kay init yung panahon.